Nahimuot ko sa kung nakita karon mga idol. Kay si Migo Kulapo na igo naman sa pana. Puwerti na kong katawaas akong nakita. Tanawa, mauna na. Basta maghinangol sa inom ba, mauna na yung resulta. Wala lagi kalibutan ang mananap mga idol nga naagian na to siya karon. Oy, Manoy Chris TV, medyo ni gwapo lagi si Migo Kulapo. Naligo na siguro na yung kupisot. Wala naman na ni mahong piot-piot, pero makaihi na po ni rong taon-taon. Uy, naon sa gikatawan lang sa iyang mga kauban. Uy, kuno kayo sa tanan. Ah, may saan kayo manukod man. Manukod man. Anak ka ng pu. Manukod naman saan. Anak na gyud siguro kayo ning mananap. Kay ang kamot gitukod man sa ang iyang mga kauban pwedeng katawaan nga ni-aksyon po o gamay kabalaka kay tingali o ang ulo mabundak ba na musamot gini kaliki ning tawana. Unya pagdayong lakaw na mo mga idol na usab na iyang posisyon medyo dili na kay delikado tan-awon. Oy, Manoy Chris TV, mura man nagmanok gisikdapan sa Tikarol si Migo Kulapo. Sagdi na lang na ing kupisot kay ingon ana gina siya mahubog.